na ngunay ubang umpra karon. Oh, kay bago lang mang nag-payout sa social pension sa DSWD. Ug dako naman ang among nadawat. Maayo di ay, makatabang kinapagpalit sa inyong tambal, gatas ug dugang pagkaon. Salamat kay ni Umento nagbinuan nga pensyon alang sa mga kabos nga tiguang. Gikan sa 500, nahimo ng 1,000 pesos. Mas nindot na pud karon kay paspas na ug dali ang paghatag sa maong pensyon. Maayo na lang kay nagpaktaban na jud ang gobyerno. Oh, asa ba imong paliton lo? Tulo ka kilong bugas, unya gatas pod. Kung ikaw benepisyaryo sa social pension o gustong maapil, pakigalayon lamang sa opisina sa OSCA o LSWDO aron makasabot kabahin sa maong programa. Heart disease, pareha sa heart attack o cardiac arrest. Numero 1 nga rason kung aning namatay sa sakit dinhi sa Pilipinas. Mag Life Extension Vitamin D3 na mo. Rekomendado sa ni sa mga medical doctors. Aprobado sa FDA Philippines o FDA USA. Mapalit sa mga butika. Sa Attorney Rufil Fernandez Banyok ni para sa Rexidol Forte. Kining tambala dili lang para sa usa, kundi para sa upat kalain-laing sakit sama sa labad sa ulo, bughat, pamaol o hilanat. Usa ka tableta lang para sa upat kalain-laing sakit. Bisag magdungan-dungan pa na. Busa tumaldayon og Rexidol Forte ang diskarte sa mga sakit nga pwedeng bation og dungan. Labad sa ulo punan og bughat, pamaol punan og hilanat. Balhina sa Rexidol Forte. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Burnout, kakapoy, murag dili na mo function ang imong utok ug lawas. Kamakabuhay, adunay solusyon para ana. Sulayi ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule ug EXL Coffee Mix 17-in-1. Gihimo kini gikan sa puro ug natural nga mga sangkap nga magpabuhi sa imong lawas. Pinaagi sa tama nga diet, ehersisyo, sigurado nga makabot nimo ang optimum health para mas daghan kag enerhiya ug mas alert ka sa trabaho o eskwela. Unsa pa man imong ginahulat, hataw na sa kinabuhi, kauban ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule ug EXL Coffee Mix 17-in-1. Laban lang, go for health, go for life with EXL. Usa ka pahinumdum gikan kay Ate Ann. May buhay sa makabuhay!